Nalab? Tulog na ka, nalab? Busan ka dila. Kasi makadama sa anas na matulog. Kasi Tulog na ka, nalab. kasi nakadis na matulog. Anong matulog na ka dira? Katukan na kaya po. Ganahan ka matulog na. Kaya yung ganahan nung ka matulog na, ha? Kaya katukan na mo kay kasandan. Alas 10 naman. Dula mo ng tagkuan. Tapos pagdating pababa. Sama na mo gusto. Yun ay mong mawagay. Bad! Bawal kikag tayo. Nantrasto ka sa ko ha? Nagilo lo kag pakaw. Hindi mo gusto pakaw. Ano dahil? Bunot mo to sa lubi. Hindi, kailangan nga nangilong kag pakaw ha. Bunot kita sa lubi. Bunod sa lubi niya, okay kayo ang pagpangilaw ni Uglo sa Sakit kayo. Ang bunod sudok. Naglibog. Sakit ka sa labot. Hait ka sa labot. Amo ang magani sa una kay pan. Ano man? Agunoy ba pambansang pan? Pambansang ilo. Oh. Pag walay Kasi agunoy eh. ang bulak, ako ka sagbot man na siya. Daghan ka na siya sa pan, mga sagbutan ba? Ano siya pinakalami iilo. Nya. Muna yung iilo. Sakit na sa lubot. Dili hum. Kanang siguro nang naitusok. Mura na siya tissue. Kasi na siya ako kung ano niya. Kanang yung dahon kayo mura siya lagpad. Di siya murag lukay. Sabuk, dili lukay. Ang sa bukid kay pwede ka mangilo o kuan. Kanang Hagunoy. hagunoy mo gini pinaka the best. Sapal. Pag walay hagunoy, Sapal sa lubi. kuan. Yuta. Yati yan, ang yutoy. Palit ka yuta nos yung Lubot. lubot. Tapag yun. Dayon sa pagani. Kahoy. Kahoy. Yak! Saan man yung pag-ilo ng kahoy? Mo ibagdo sa mong lubot. Yak! Sakit na, oy! Na mura mo gimahamit ang ito-tuyok. Ay, kuan. Bambo. Dili bambo. Kahoy gani. Yak, kaluod yun niya. Nya ang pinakabati iilo kanang laya nga dahon sa saging Ano naman? kay Slide. slide ram na Yak! walay tayo Mag- madala